Sa ngalan samahan, nagsana ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa guni. Maigsoon, maginulsol kita sa itong mga sala, bandam kita ning pagsaulog ning Santos na Misa. Kami nakasalakan mo, una ka lamang sa imong kaayo, Ginoo, karoy kami. Kita kaluoy, kambingan nagapaapos sa naluwasan. Kristo, Kristo, kaluoy kami. Kasih amat kinusulot, ayaw Ginoo sa liway. Ginoo, kaloy kami. Kalani sa Dios na mga gahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga salap. Dadon niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Dios sa gahom ug kaluoy, gipanalingan mo kami dito sa Tipiak ang pagtungha sa malhal na Birheng Maria sa Guadalupe. Nagibutang mo kami ubos sa iyang inahanong panalipod. Itugot nga ang iyang mga pangaliya magtabang sa tanang katawhan sa pagdawat sa usag-usa isip mga igsuon. Pinagi sa imong kalinaw dinhi sa among kasing-kasing, maghari unta ang imong kalinaw sa tibuok kalibutan. Kinamgi pangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Miingon ang Ginoo, pag-awit kamo og paglipay o katawhan sa Siyon, kay moanha ako og mupuyo uban kaninyo. Niadtong panahona, daghan unya ang mga nasod nga mudangop sa Ginoo ug sila mahimong iyang katawhan. Ug mupuyo siya uban kanila ug mahibaluan unya nila nga ang Ginoo nga labing gamhanan maoy nagpadala kaniya ngadto kanila. Ug maiya sa Ginoo ang Huda, ingon nga iyang bahin sulod sa balaang yuta ug pilion niya pag-usab ang Jerusalem. Paghilom kamong tanan atubangan sa Ginoo, kay moanhi siya gikan sa iyang balaang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw ang labing dako nga tungod sa atong kaliwat. Ikaw ang labing dakong dungog sa atong kaliwat. Ang Diyos labing halangdon na dali kanimo, nagpangalan
kaliwat. Ang imong pagsalig sa Dios, dili gayud ikalimtan nila nga nagtugan sa gahom sa Dios. Ikaw ang labing dako nga dumo sa atong kaliwat. Ang Dios magkatagunta kanimo sa walay kinutuban nga dungog tungod sa imong nabuhat. Maganti unta siya kanimo sa mga panalangin tungod kay nagpabilin ikaw nga nagmatinumanon kaniya. Ug wala magduha-duha sa pagtahan sa imong kinabuhi aron pagpalingkawas sa pagdaog-daog sa imong katawan. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Alleluia, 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 Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo nagahangad ug kaluwasan, dalaybig siya nagbaw sa tanan. alleluia, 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasam kanimo. Pagbasa gikan sa Santos na Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Wala madugay nangandam si Maria na midali pag-adto sa kabungturan sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babay. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Sa pagkadungog pagayod ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata sa akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya mingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo, manglingkod pa rin. Mayong buntag natong tanan. Karon natong isaulog ang kapistahan sa Birhen sa Guadalupe de Cebu. Maigsuon atong gidungog na sa atong Ebanghelyo karon atong nadungog ang pagduaw ni Maria sa iyang igagaw nga si Isabel. Maigsuon kung sa pagpamalandong ko sa Ebanghelyo, nakita nako nga ang tema nga nindot pamalandungan na kung ang presensya sa Ginoo mutumaw og atuang makita og makaplagan naa gayud ang kalipay. Tanaw nato nga ang duha ka babay sa Ebanghelyo si Maria ug si Isabel puro gasabak. And remember, the highest gift that God gave to us is life, ang kinabuhi. Ug a privilege ang duha ka mga babay na nakita nato sa Ebanghelyo
Una si Isabel, atong nadungog or atong nahibaw-an nga kining bayhana almost cursed or mingon sa mata sa kadaghanan hapit siya gitunglo no kay wala man siya diwan siya mamamlos in her advanced age. And remember, being a lady in the context of the Jew, to be blessed is to carry life, magdala o kinabuhi. That's for them the fullness of womanhood is to bear life. And thus, kung tanaw nato ang kinibuhi ni Isabel, gigrasyahan siya sa Ginoo ug gitagaan ug anak. Iyahang gisabak si Juan na magbubunyag, dakong gasa. Si Maria sad, pareho ni Isabel, nagdalasad. Gisabak niya ang kinabuhi, ang anak sa Ginoo. And both of these women are blessed. O kung tanaw nato kung ang kinabuhi di ay puno sa presensya sa Ginoo, naa ang ingon natong kabulahan. Sa uban siguro ang ingon tabulahan kay daghan sila og naabot sa kinabuhi. Bulahan sila kay daghan sila og mga kabtangan. Pero here, bulahan ang duha kay yanong babay kay ang Ginoo ni kunsad sa ilahang tagsa-tagsa kakinabuhi. Sila nahimong mga inahan. And the gift, kung tanaw nato usay na sa mga nindot pamalandungan, that the encounter or in the visitation is a kind of exchange of gift. No? Nag-exchange gift. Karon uso kay ng exchange gift, no? Pero kung tanaw nato, diri mo siya nag-exchange gift. Kay ang kabulahan ni Isabel ug ang kabulahan ni Maria naghabot. Ug kini kung naay panagdait ug panagambit, ang reaksyon mao na miulpot sa kalipay. Mao na maigsuon kung ang tan-aw nato ang kalipay di ay ang pinakanindot nga kalipay kung kita ma-realize atong kinabuhi that we are blessed. Naghihigugma ta sa Ginoo, nakitang tanan naa day rason nganong malipay. Dilibot ipasabot na kita nahimong bulahan, wala na tay kasaypanan ug wala na tay kakulangan. Kay si Isabel nahimong bulahan pero na siya kakulangan. Sumao na siguro'y ato ang nindot pamalandungan. Let us look at ourselves as blessed because God loved us. Because God is so gracious, nagitagaan sita ug mga grasya para kita malipay. Pero maigsoon usahay, dili man day nato ma-recognize ang kabulahan nato. Mao mang siguro gali ang kapiestahan sa Birhen sa Guadalupe nagpahimangno kanato. Kay ang pagduo ni Maria sa tipiyak sa katawhan didto naglangkob o nagsulti na katong panahona daghan kayong kagubot, daghan ang panagbahin-bahin, pero ang Birhen miduaw ngadto og niingon, you are not alone. And he spoke the language of the people o gipakita na ang Ginoo manaa nila permi. Ug ang kalinaw no manaa kung sila magampo ug musalig sa Ginoo. And that is what we call pagkabulahan. Maigsuon karong panahon sa Pasko, sa panahon sa Advento, no, karon nindot man kay ang panahon kay gaan kay naay mga madawat kita, material, pero hinaon-naon sa ta nato na naay lawm na dawatunon na ato ang pagkabulahan na ang mensahe sa tong kasulugan kita bulahan kay naa ang Ginoo kanato permi.
Pero if we don't recognize that reality, we will always focus on the problem at hand. No? Pero si Maria, pariho nato naaman say mga gisagubang nakalisdanan sa pagdawat niya isip inahan sa Dios, dili na siya ingon na grasya lang, nasa na'y responsibilidad ug kabugat. Kay later on we'll see the challenges of the family of Mary, and yet she recognized her blessedness because God is always there with her. Ug mga igsuon, mata ni ato ang tan-ahon. Daghan jud kay kangit-ngit ang ato ang nasinati karon. Siguro naa sa ato diri nagsagubang sa aftermath sa linog, aftermath sa baha, or karon gali ato pagali gihapong gisagubang ang kalisdanan tungod sa korupsyon. Daghag kangit-ngit, no? Or bisan sa atong tagsa-tagsa kapanimalay na atay mga kangit-ngit, problema sa pamilya, or even gisagubang na mga isyu sa ato ang kaugalingon. Mga kangit-ngit. Pero unta ang ato ang kasulugan na ato ang nadungog karon ug ato ang makuha karon, let us be reminded that like the two women in the gospel of today, they had their own also struggles. And yet, in their encounter with the Lord, they see the encounter as a blessed encounter, for they themselves are blessed. Kay naa ang Ginoo sa ilaha. Diba? Pagkakita ni Isabel ni Maria, nalipay siya og niingon sa pagpaubos, pagkadakong dungog nga giduaw ako sa inahan sa ako ang Ginoo. Diba? Pagkanindot. And I hope let us look at beyond the struggles, but look at that yes, we struggle, but still we are blessed. And in that way, we can hope. And in that way, we can always have reason to be joyful. So sa atong pagpadayon sa Santos na Misa, hinaut unta ato aning mapamanandungan ug mahimo ni natong encouragement na yes, na ay crisis, pero yes, we can be always blessed. So sa atong pagpadayon sa Santos na Misa, ato aning iampo ug ato aning puy-an. Manindog ang tanan. Diha sa pagtuo nga muyo kita karong adlaw, samahan nga nagtinguha nga ang tanang katawhan mudawat siyang pagdapit alang sa kumbira sa tunhay nga kinabuhi didto sa langit ug magampo kita. Ginoo kabiga kami nganha kanimo. Ginoo kabiga kami nganha kanimo. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan padayong mutubo ug magkabig ug mas daghan pang mga tawo alang sa kumbira sa gingharian. Magampo kita. Ginoo kabiga kami nganha kanimo. Nga ang mga adunahan ug ang mga kabus managsamang dili mohimog mga rason aron likayan ang tawag ngadto sa gingharian. Magampo kita. Ginoo kabiga kami nganha kanimo. Nga magmatinud-anon kitang mutubag sa tawag sa paghinulsol. Magampo kita. Ginoo kabiga kami nganha kanimo. Nga kitang tanan manaad nga magbudlay alang sa katumanan ug sa pag-abot sa gingharian. Magampo kita. Ginoo kabiga kami nganha kanimo. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine. Mag-ampo kita sa Ginoo.
Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. nga ang mga nangamatay makasalud na didto sa puloy-anan sa Ginoo ug magsadya didto sa kumbira sa kinabuhing tunhay. Magampo kita Ginoo, kabiga kami nganha kanimo. Langit nung amahan, gidapit mo kami aron makig-uban kanimo. Sa mo pag-ampo alang sa uban, tabangi kami aron madala namo sila ngadto ni anlang kumbira nga giandam sa imong anak si Hesu Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagapamura kang isikripisyo dawaton unta sa Dios samahan makagahom sa tanan. Dawaton na sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kabut. Alang sa buday, pagimayan sa iyang ngalan. Alang sa mga kapuslanas, tibuok niya ang santos nga simbahan. Ginoo dawata nga among mga gasa nga gihalad kanimo niining pangilin sa mahal nga Birhen Maria sa Guadalupe. Ug itugod nga kining sakripisyo maglig-on kanamo sa pagtuman sa imong mga sugo. Isip mga tinuod nga anak sa mahal nga Birhen Maria. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasang kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayong at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos namahan Diyos nga tunhay mga gahom sa tanan, angay ug matarong gayon na magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Nga ang nagadayi kami magapasidungog ug magsangyaw kanimo diya sa bulahang Birheng Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinagis sa gahom sa Espiritu, ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, ipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ubusa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-awit sa usa ka bagong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, isa kagabupan, puno ang langit o kita sa imong himaya. Husana, Husana sa kaligtasan. Dayon ang nagkaanagin sa ngalan sa Ginoo. Husana, Husana sa kaligtasan. Santos ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mo espiritu ng pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sang kagalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawat kini nga tanan og kan-a kay kini mga kong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kaning pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo na iula alang kani ug alang sa tanang mga tawo aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagbuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanagaw, si Kristo bumalik na. Aron paghandom sa kamatayan ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimumahan, ninimpaan si kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami isip nga yan ng mga tubang ug walagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hilumlumi ginamit simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon na nangamatay, malaumon na babanhaw sila, ug ang tanang nangamatay dahil sa imong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyahang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagahom na mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa mantong gamito ng mga pulong nga gitulo kanato sa tuang manunubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay di mo man ang tingharian, ang gahot ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Panasab kanimo. Ipakita tang timaan sa tong panag-inigsunay. Sa Diyos nalagawan ka sa sala sa kalimutan, kaluy kami. Sa Diyos
Kini mangkodero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay makalawat kanimo, aban ni pamulong lamang o mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Ginoo, ang lawas ug dugo sa imong anak nga among gikalawat niining sakramento, maghiuli unta kanamo sa imong gugma. Kami nga naglipay diha sa Santa nga Inahan sa Guadalupe, magpuyo-unta dinhi sa kalibutan nga hiniusa sa panagdait hangtod mo banag-banag ang himaya sa adlaw sa Ginoo. Kini among gipangayo pinangin ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilimbanong pangaliyang ngadto kang Senyor Santo ninyo. Magampo kita. O Senyor Santo ninyo, ikaw among hari ug among Dios. Nagasimba kami kanimo, ikaw among malig-on nga malalaban. Nagapalaban kami kanimo, ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo, ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi si mong larawan nga milagroso, dinhi ning mga kapupudan. Hinumduman mo kami ug sudo nga kining mga kabus nga makalag, nga nagdangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tuloy kami pinaagi sa imong kamatuoran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalat kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo, diya lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo ninyo, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mo'y imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidagayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo ninyo, nga kami magbaton sa gugmaalang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kayuhan sa among isikataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailigon, pinaagi sa binentayon nga kaligdong, pagdaog sa kakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himoa kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tuloy kami hinigugmang santo ninyo sa kaway bilis sa kalibutan, sa kamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayot sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, o magalagad kanimo dinhi sa yuta. Haron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos, dito sa langit. Amen. Pangamuyo nga kang Senyor Santo ninyo, sa tanang mga kinahanglan nga maduol kami kanimo, uban sa mapabsanong pagsalig. Santo ninyo, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. Santo ninyo, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Santo ninyo, tabangi kami. Sa kapakyasan sa mga laraw o gilauman. Santo ninyo, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok o mga kasubo. Santo ninyo, tabangi kami.
Kunang tanan mo biya kanamo, o ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Diya nga magtugyan kami sa among kaugalingon, ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. Santo Niño, tabangi kami. Diya nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit o ang among ulo o mga kamot, dili na makabuhat o kami mag-inusara. Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko o among krus makapapungot kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay o sa walay hunong, bisan pa sa mga kahuyang, mga pagisukamod o sa tanan namong kaalaot. Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo o makadawat kamo, pangita o makakaplag kamo, pagtuktok o ablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo, ang hatag si mong Diyos ng gugma, aron kami mahigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dina sa pulong o sa buhat, o nga dili gayud kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himoa o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok, o sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mubiya sa pag-amuma kanila nga imong giligon pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, og nangamuyo kami kanimo nga tan-aw mo mga maluyo ng among masulubong mga kasing-kasing. Himuha nga among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, o gihatag kanamo kanang grasya nga among gipakaluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha diri kanamo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagabata, pamatia nga among mga pag-ampo, o ipadala kanamo ang kalipay o hinabang, haron kami magdaay kanimo, uban sa Amahan o sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanim. ug manalangin kaninyo ang Dios na magagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak kong Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos na misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!